Mas mibaga karon ang haze nga mihabol sa panganuran dinhi Sugbo matod sa Pag-asa Visayas. Si Luan Mirondina sa report. Karong adlaw, mitala og 7 kilometers visibility ang haze nga mihabol sa kapanganuran sa Sugbo matud sa Pag-asa. Nagpasabot nga moderate na ang haze nga nasinati itandi sa miaging Lunes ug Martes nga anaa lang kini sa category nga light haze. Kagabi nawagtang naunta ang haze, human mihinay ang hanging habagat. Apan subli kining mibalik alas 9 kaganihang buntag. Matud sa Pag-asa intermittent kun pausab-usab ang gibagon sa haze nga mihabol karon sa Sugbo tungod kay nag-agad usab kini sa haros sa hanging habagat. Ang habagat nag-intermittent pa ang iyang intensity. Sa mga sunod nga 4 days, intermittent yapon pero magbabari na ang iyang direksyon. Nanay northwest to northeast kay mo dissipate na umawagtang na mapalayo na ang tropical storm. Samtang nanawagan ang Pag-asa ngadto sa mga netizens nga dili gilayon mo tuo o baka mo share sa mga fake nga post sa social media kabahin sa haze. Sources sa mga social media accounts, other website nga gigamit ang pangalan sa Pag-asa giving information with regards to the air quality index, human health effect to the haze. Dili ang Pag-asa na muhatag information. Samtang ang Mactan Cebu International Airport sa ilang bahin mitataw nga wala makaapekto sa ilang mga flights ang haze nga mihabol karon sa Sugbo. Hinuon padayon man ang ilang coordination ug monitoring sa Pag-asa Visayas. As per our operations department, wala mo gyud tay complaints from any of the airlines as well as ato ang mga piloto, no, even ang ato ang mga training schools diri. Probably because ang ato ang mga maayong navigational equipment nga naata diri sa Mactan Airport. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besda.